Okay ra na? Nimo gamay ra. Gamay. Murag dako na ko ani. Unsa na isa-isa na? Para sa to size ang imo use. Mo ni mga audience. For today's video, nata karon sa department store. Nagpalit si Gabina para sa iyahang pangbalay kay gamay ra man ang iyahang gidan. Amo siya gipasukod. Giusab ang size kay gamay ra sa iyaha. Ganahan siya dako-dako. Sige atong pilian mamaliling. Pingani di ay ni guys, ang akong anak nga si Maymay ang nagpili sa mga color kay kanila giusahay banga taani. Tagap-taghap na lang ganita usahay nga maoke ang atong isuot. Ma-match ang color guys ba. So maayo kayo si Maymay. O di ba assistant ni ron ani. Asa naman? Wala nimo gikuan? Okay ra mao na ang final nimo? Gutom na mi guys. Mga unsa ta. Nya na nami sa Jollibee kay dugay na lagi kuno wala siya kakaon. Ari mi diri kaon ali mga unta. Diyan ayo may pakita sa reels. Sabihin ko ayo. Di man ni reels sa nang banding ni nga YouTube. Mga kayo alo. Pero mo ka, nga style man kay na buhok. Ate, no, style iyang buhok ate no. Tano iya buhok? Style no. Nice iya buhok. Magtungang tag-ingon na. Ngaong tag-bayabas. Lipay kay siya. Nakapalit sa bayabas. 250. Naku kaya bayabas oh. Iya na kaunon tanan. Yato ni siya malibang dito sa uma. Para inikuan. Tanong na turok to, diretso. diretso. Labit ang tupong kang sky akong bayabas na dagdag Oh? pang patwa. Mano, tinuod na mano. Kauno no niya to malibang sa uma mano. Why na malibang. Alam na mo. Palitog bayabas, perte niya ang lingawa. Tayo nga mga bayabas yun. Nani ka dagko ako di panlinyo do pagtabo. Hello, tapos bayabas. Lipay kay si Manong. Kay gipalit niya mo na 250 tulo ka buo. Nasad mi sa Landers. Ang mga Dora the Explorer. Grabe guys, ang among laag first niabot Mig Robinson karon Landers na sad. Ay, grabe among lakaw perting daghana. Back to work na sad guys. Nya, excited kaayo kay na surprise ko gitagaan ko gift sa manager nako. Apil sad ang akong kauban. Every Christmas sa tagan jud ko. So ato ning open guys. Paminaw nako murag kuan siya si Nina. Hay, grabe ang panahon dali ra kaayo murag bag-o pa man to na gitagaan ko nya karon 2024 coming naman sad oy. Murag paspason man jud ka patiguang ani oy dali ara jud sa panahon. O di ba wala ko nasayop. O mao jud niya akong nadawatan nya murag dako nako guys. Pag open ako kay bawo nako kisay akong hatagan ani. Ay murag gituyo jud sa panahon pero nindot baya ang style no. Tanawa guys, dako jud nako kay ang size ani large. Unya ang ako ang size kay medium man. Malipay jud ang akong hatagan ani kay sakto jud kaayo ni niya. Nya naglisod pa jud ko og suot kay dako man sa liugan. Ay dako ba, gamay di ay sa liugan. Unya o tanawa guys. Murag sakto ra sa akong shoulder pero diri sa akong dapit diri o tiyan, wa man ko naanad nga mag-loose oy. Murag naanad jud kong kanang sakto ra jud gani guys. Kamo nga magpili og sinina guys. Kanang luag ba or sakto-sakto ra jud. Lahi-lahi man gud no kay naay uban ganahan og luag kanang loose. Naay uban ganahan og kana gani sakto ra jud. O di jud na mawagta ang sayaw-sayaw ni nang bandi. Basta makasuot og bag-o. Mura jud naputlan og ikog dayon og wikig-wikig. Ngano ka na siya. Basta may malipayon lang kay gitagaan kinsa kahay maguol no. Sus, kanindot na lang hatagan ka. Happy kay ko gitagaan ko guys bisan dili masakto nako. Kay naa jud ko hatagan na ni na kay bawo na jud ko si Mama Liling. Sure ko ganahan siya ani guys kay angay kainin niya ang color. So mao ra to guys, salamat sa inyo pagtan-aw. Bye-bye.